Mangok na nanay ko ang mga aswang. Pero may nagsulat ko, may aswang. Hoy, aswang ka! Aswang ka! Lagi mo ng pagpapugol. Punggol ang muda. Wala tayong pag-transform nyo. May magawa lang pag yun. Anak, paswang na ko na. Ako yung mga tsura. Muli ka sila aswang ka niya. Mga aswang ko. Bansan kasi ka ako. Kita pa pagpapugol niya. O ibalik ka sa iyang aswang niya. Siya aswang mo naman. Aswang kita. Aswang ko naman sa... Talpan na mo ka na ako yung hinuhod kay 150. Panos. Abang mo eh. Manang lang. May kita check ko mga amiga. Wala ko ba nang ginagawa kami? Naog ko. Basta malagtas. Hindi ka man. Wala ko makabalo. Dumalupad ko akong dumano. Ano ba nakasagad ko? Ano? May magkuha sa akong likod. Kasakit na ang tiyan ko. Amo na ni siguro ang epekto na maging aswang ako. Ginago! Natasot! Sinuga na lang! Nakabalas na ko sa mga tonto nga mga agi. Ulatan nyo. Repulto ni Elvis Presley. Gapanitset. Hindi amo. Repulto lara. Repulto lara manitset. Repulto ka lang. Nagaw-lagaw. Repulto ka lang.
Hindi mo ko pagpog-pogon kay wala ko nakulbaan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kabida, November 1, mapawag nila ko. Si Mr. 150 pa, nadlok. Din ka mo, pagkita ka mo. Uy, hindi! Sanda! Look! Look! Hindi na sa mga katsa. Kadali. Ari na ginahulap namon. Yung asya di na kaibda. Halina siya. Hoy! Hoy, malaw May mabulos ari na. Alinda ang pagkaon i-plaster. Turbo ka mo. Sino na? Sino na? Ari ng pagkaon naton. Magalin ka da kung hindi ka gusto mahulog sa ginahidaan mo. Sino na? Hindi ka naman ko. Si 150. Amo na ni ang ginapangita mo. Pegda. 150. 150. Hari Hindi na ka si makamuna. 150. Napahapos ka lang. Kami ang nagdala, ikaw makaon. Wala pa malabusog ako. Kabugak sa iya sa talang, ikaw mahulat lang. Sagwa na kami narin. Wala pa malabusog. Ako na. Hindi ka makadulot. Dalok ang aswang. Kung diin pa to ang walang ipon dito pa ang dalok-dalok. Di na no. Kaya nagamla mo na ka. Robot ka. Siyempre, pasmado na ako sa pagkakwat sa 150. Istoryahan ta pa ni. Lamunon tanasa. Hindi mo ni malamon kay gatako sa iya. May manog ko de. Para maglamon sa iya. Namin isela daon. At para maghumok ang mga Kung sa kaunod-unuran. mo. Kung siya tuon mo. Ano minon ni sa iya. Daw pareha sa bakba mo. Ay. Do pata. Hindi daw bata. Do ano. Daw insalada. Ay, sa bakba ko. Pati ko wala kaguab. Pero basi dunot imo nga tinai. May balatian. Kidney stone. Karami sa imo umatsyagan. Kay mahulap ka lang yan. Kanami gid man kay lapit ko diya. Sa tanan nga aswang ikaw ang tamaran. Dalawa. Sa tsuray pa lang pagkasal, pinatay na sa Kagi na pa ko di kay Hindi ko. Kay wala ko pagyapo nakita ang akon nga pares. Hindi man namin isang revolto. Ang napangita mo nga Paris, hindi na. Ari na Paris mo. Kag nakita ko na ang poste sang more power. Kawa siya. Itanduga wala kay mabugtaw na sa. Hindi lang tower sang more power. Tower sang globe kag smart. Ay mongga. Wala mo. Asenso. Nami subong ang wife. Ay, kanami gid man. Kay daw Injap Towers ha. At ang kalapad mo, Nagbango na small siya. beer. Nagbango. Hindi ka Bangon. kabalaka. Kay hindi ka namon pagkaunon. Hindi Bangon, namon bangon. kapaltakon. Hindi ka bangon. Bangon, patulog-tulog Hindi ka lang pa. sa amo na. May napatsyagan ko. Bisan lamok na kagat sa aton. Hindi ka mo magkabalaka. May tabon ko di para sa lamok. May moskitiro ko di. Hindi yung musketero. 40, nani sa panimalay nyo. Hindi. Dala ka lang sila. Ano? Makalusot ang lamok ng tawa. Hindi. May buho para. Paltakon siya. Ibuon ta bayo-bayo. Oh. Jamaicanos. Sa balakaw na. Tama na na kasi So may balak man siya. Kaya wala Tama. sa gana magbugtaw. Tama. Paano magbugtaw? Yan.
Patay na ni siya. Patay? Oo. May patay nga nagangisi? Ginlagas na siya. Lantawa? Siyempre pa-cute na patay. Papatay wala sa. Pero namin tiya atay. Mapinkes-pinkes. Nga agi natabunan mo na. Kaina ang amon Kaulag pagkaon. sa. Eh kung ipirmi ang makita do pirmi lang kami ginagutom. Yan tadyan yung Gani. kabila. Mikeni. Jog-jog do remi. Istoryahan ka lang eh. Ano pag naulat Pungko eh. Dari na pala. Ano? Mitingon takit kung paano ta sa kanon. Ano kita Kaya mabatutupe? siyempre lain-lain ang ato ginabamin sa lain kami no. Kung gusto mo magic sarap lang okay na. Kung mag-meeting ta diri hindi kita makakonsentrate. Tanaw, Dapat ito kita. Kagbasi mabatian niya. I-check ba kung mahilanat? Kasi nasipon siya. Check ko kung may pulso pa para pwede na kami tingnan. Kasi wala. Okay na. Kada ang mitingan ta kung ano nga parties ang lawas ang aton pagkakaunon sa iya diri. Sa sabong dari, ang mitingan ta, ini party sa eleksyon ha. Mitingan ta, party kano ta pa kung ano to, dito para makabalos na ta. Tama. Oo, sa pag-meeting ta ni, ano gusto mo nga pagkaon sa iya? Ang ara lang, wala man ko gapili. Ang importante kung ano sa lamisa, amo lang na. Ay, ako na kuya, social, kuya gapili, kuya mo na dapat gani mitingan lagi. Ano Kung ikaw ino? nagatulog na ka magbugtaw, ma-meeting ka pa. Sosyal ga pili pasasamtalang kitang ga mga budlay. Sala na lang niya, aging pukaw niyo pa ko. Nami tulog ko. Dali na ako ka na. Tausala tani nga tatlo. Tawid cream na ko, aging Sala aging tani nga pukaw niyo pa ko. tatlo. Hindi ako sala. Sala tani ko nga aging bayan.